Hello mga kalakwatcha. So diyan na atong Bohol vlog part 2. So nadugay gini siya upload kay lagi kamera kay ko clips nga nabuhat no kay nalingaw na nagyud mi og kaligyo diri sa Punta Cruz Bohol. Syempre kauban gihapon nako akong pinakagwapang uyab. Pero di na gid siya kiba mo langoy. But anyway mga kalakwatcha, so ako lang siyang sumpay-sumpay nga clips no para mabuo as a vlog. So kung bago ka lang sa akong channel, kung naanod mo ka diri, ayaw baya kalimot sa pag-subscribe o i-ring na pud tong notification bell para ma-update ka or ma-notify ka kung na ako'y mga bagong uploads. So enjoy lang sa atong Bohol vlog part 2 mga kalakwatcha. So padaong nami uli karon pero mo hapit mi og na mga ibang dagat dito. Try na maghapit. So yes. Padaong dagat ta kriyot. Ubanta, let's go. A few moments later. Og diri nagsugod ang akong struggle sa pag-edit aning vlog mga kalakwatcha. Kay lagi no so kung sa ita ka bugo, so ana ko nabantayan na naka off di ay ang atong microphone karon, so dagan ko gitabi diri no, useless kayo najud badungog. Alright, so ano giday mi nakahapit pa og laing dagat no, diretso na magali. So karon nagtatang nami og jeep para adto mi sa Tagbilaran. One eternity later. Ning update gamay nga update na, so natakaron sa BCQ, so nami sa Tagbilaran City. So right, falling sa alright guys, so yes, mutanawig sini far from home. So dito mo mauban ito sa sulod kay bawal man mag-video. So update na naman niya human. So kadito kay excited. Let's go. Saan mo? Kita dapat pang semua. Ha? Mapapun ka? Tubig, sipon. Ayan, Misty ba? Misty? Aha. Apple, Lemon. lemon. Then apple ang isa. O mao na to mga kalakwatcha no, wa gyud kalusot ang atong camera. So gidalagid ko sa locker o gibilin gyud ang atong camera. So bawal gyud ta mag-vlog no sulod sa sinihan. So anyways, linga gyud kay mi diri no. As in well spent gyud ang among anniversary.
aning panahon na. So mga kalakwatcha, first time gid din nako magtanaw sini sa motomog sa dili. So I would like to take this opportunity nga mag thank you sa akong yabno nga gidalayod ganyan diri. So happy lang, wala lang, share ko lang, pasuya lang. Alright, so bago lang minaw na akong bansa, makita na nga Spider-Man, far away from home, far from home. So right karon mangita among giproblemahan karon og asa mi mga on. Sa tingin natin, sa to kanan daw. Wala na ko lang bundang kanan daw. Uy, Jollibee ka nito. Mag-Jollibee. Jollibee po. McDonald's. Okay, pwede mo nag-entrance dito mo. Dara, pero yun na. Dara naman din. So right, libot-libot lang may diri. Let's go. Pwede ka sa dire. Karon. Paala ka lang diri sa streets diri sa Tagilan. Saba lang dyan guys, gusto kayo nakikitrabaho dito ang Putugas ano ba sila under may pasiya saba-saba lang so pili sa mi usual problema sa babae na dugay kay nga sa kanon so sige trip na banda let's go.